Magasado sa bitaw maulungan mo siya og panggaon o pagtitipon kaniya o mahalon mo siya sumala sa sugo sa Dios bahid sa balaang panagiusap sa Ginoo. Bibian, gawaton ba ni mo siya ron mahimo kay bana o magasad ba ikaw nga mag-uutang ikaw kaniya o sinugmaon mo siya o pasilunggan o dalagaran. Magasahan mo sa bitaw, maulungan mo siya o panggaon, o magistipon ikaw kaniya, o mahalon mo siya, sumala sa sugo sa Diyos, bahid sa balaang panagiusap sa Ginoo. Kinsay utugyan o panalangin, ilalitiran o bibian, alang sa ilang Ginoo. Pag-aputan, salamat